this is me again. For today's video is i-house tour muna ho sa Mumbai dire sa bukid. So, pasensya lang akong buhok kay nagikan ko naligo ko nanudlay. So, atang kaaban mga house tour ron is si Baby L. Hi, be. So, ako mo i-tour sa Mumbai dire sa bukid, guys, kay murag dagsara ko makauli ani kay karon man gud dead sa Baklayon nami nagstay do sa syudad. So, abang-abang let's go. So, mao din ang view nga makita ninyo sa among gawa sa vibe, guys. So, ingani na ni karon kay kanang sukad pag udet nahubas na ang suba din na nagkasagbot na. Yes, guys, dool kay magsuba ani. So, pag ulit gani kay halos di na makita among bay kay tungod sa dako kayong baha. So, mao ni ang kwarto sa akong maguwang baji, guys. So, balik kani mong bay is gitunga as inay division sa taliwa. Gubot siya tanawon, guys, kay tagsara ni siya mahinluan kay ang kapuyo naman gud ni isa kong maguwang nga laki. So, wala siya time maghinlo kay busy pud sa trabaho. Mo nang gubot pa siya tanawon. So, na jud, guys, kana jud ubos na mo is basakan jud na siya. And then katong nalabyan og bagyo bawo wa kay bawo sa tong bagyo ha. So, nisaka ang tubig. Suba na siya din karon nga nalabyag udet. So, nakasagbutan na siya kay ang tubig is gipamuban sa hydro kay aron dili na musaka if ever na napay bagyo na moabutay simba kulang. So, sa pika sa punta house tour, guys, kay bali mo gitunga ni among bay. So, as you can see, guys, may mga kaya gipang butang sa kilid. Yes, guys, giguba na mo ang among kusina kay pagbaging udet halos na maguba ang among kusina, di na halos makanan, di na halos madungagan. So, bali gipaguba na ni mamag papa kay para matukuran og laing kusina. So ta, guys. So, as you can see, guys, is na kaldero na skilid kay actually wala pa may mabutngan sa mga kaldero. Then butangan ng bugas mo na akong kwarto dahil sa una, guys. Then kanina mo mig buongon. Then kaning kwarto ha, guys, is kwarto ni nila mama o papa. So, bali gihap ni ang bungbong pikas side is amakan, pikas side is halublak. Mo ni nakapiskay sa bukid, guys, kay lami kayo ang tanawon ang adlaw nga gasigan na det kanang bisko sa dang hangin. So, si mama na, guys, is katao do kortina kay para maghinay-hinay naghinlo kay mo lagi tagsara mahinluan. Di ko mauwaw ninyo, guys, nga ipakita ninyo nga niya mong bay nga nadyoy part nga gubot kay part na siya nasabay. So, mo ni mo ang temporary nga lungagan, guys, kay wala pa man mahuman ang kusina. Then kani mo ni mga tanom ni mama. So, si mama manggod is plant lovers kanang hilig kayo siya nga tanom-tanom. So, iyang mga tanom is puro mga mahalon. So, kana iyang tanom nga kanang I think milyunan na nga klaro kay bitaw nga di ko hilig tanom kay wala ko kayla. So, karaan na kayo, guys. Ana ng tanoma, guys, elementary pa jud mi. Yes, gamay pa na siya. So, mo ni tanom ni mama, guys, na ay mahalon, na ay sa ibratohon, na sa pinunitan sa sagbutan. Kung plant lovers jud ka, makaila jud ka tanang buwak ani. So, ako kay di man ko plant lover, so wa jud ko kaila ng mga tanoma. Bitaw. So, kana mo na mga tanom gibutang ni mama na kay para mag-design sa among terrace. Makita jud nimo ana, guys, kung unsa jud kanindot mopuyo og bukid kay daghang kag makitang kahoy, makuhang mga prutas, presko pa ang hangin. So, kung kauban na, guys, si BBL na pa ipante nakitan. So, nanghat ay migbuongon na, guys, kay namin manakitang hinog sa amo na lang ikuha, guys, kay anyang maunhan niya miglanggam. So, ako na lang gipadugit sa akong maguwang kay di man ko kaabot kay gagunit sad ko ni BBL. So, as you can see, guys, kaya hinog na siya. So, lami ni buong muna, guys, kay tubigon siya. And then, tamis kung kuhaon ni mo nga hinog na siya. So, unta, way mga laan ni buong muna kaya dili madaot.
gihapon. Suratan anda ya. Lah, siya nga. So, bless kayo may guys kay among bunga sa bungon is nahinog na din. Ang among lansunis sad guys is namunga na sad pero isa ka pungpong ra. Dili ra mao ang punuan sa mga lansunis guys, daghan pa na sila. So, ang among sang lemon guys is namunga na sad ang daghan ng bunga. So, nangahinog na guban mo nang ipakuha na nila mama. Mao laban ni lami kay butang o tubig guys sa imong imnon. So, dili ako taman guys. Kung wala pa mo ka-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na mo. So, pohon guys is mag-hoster pod ko sa mong bahay sa Baclayon. So, ani ra ko taman guys. Then, see you in my next vlog. Bye-bye!